Maria, muli na tanin niyo, tigpaniud to na. Ay, dili man kumuli dudong pawiks, kaya nagbalon man ko. Ah, mao ba? Ikaw, Biti, tara na. Ay, nagbalon po ko dudong pawiks. Ah, kamo. Bite, oh, manihod to na ta, undangin na na. Oy, oh, unsa nang orasa, oh, alas 12 na kapin. Sa makaoy, nagpatuyang, maroon ka dag pagkugi nga. Madatog sa mo tatong amo, ana. Nya, makaon na ta, sige. Nya, asa makamukaon? Dito ra ko, ikaw. Dito ra po ko, kaya na akong balon dito. Sige, sige. Utom na, eh. Utom na, nagiday, eh, bantog rin daing nga nagputoy na akong tuyan, kay udto naman daing kaayo. Dari, basta kita sa akin sa libunot. Dali, orang ko ni. Sa kay sudan ako, no? Sa kay sudan di pagutang ni mama ni. Uy! Manok! Alami, ani, uy! Uy! Katuka si Biti. Unsa kay sudan ato, no? Grabe ko magbalon ba to. Parting daghan ng sudan, tagtulo, tagduha. Unsa kay sudan ato, no? Ay! Tama! Paspasan din ako ni Ugkaon. Tama. Paspasan ako ni Kaon. Kaya para pag mahurot ni, mangayo ko siya ha. Tama. Gahit. Gutuman na, uy. Kaon ako, bi. Uy, Chicken Joy. Time's up. Kasi gulat na po ito'y sudan si Maria, no? Kasagaran ba anak niya, no? Walay balong sudan. Ay, kabalon ako. Ako din paspasan og kaon kay para di siya kapangayo sa kuha. Nga, ka Maria nga makapangayo ka sa kuha. Wise ni. Mukalit na sa tunga sa kuha. Kung yung paspasan din. Okay na. Surot na. Let's go! Uy, tamsa. Okay na. Oy, Biti! Kaya! Oh, grabe, lami sa kaon ni mo, oy! Agay! Isa man dahil sudan ni mo, nga lami man kayo imong kaon. Wala lagi. Oh, wala kay sudan. Wala gid Maria. Na, kagahapon man lagi, dagan man lagi kay kag sudan. Paghapon ka to, karon wala gid ko sudan. Do, babe, wala ba hinga din na imong kanon, basig na kada imong gitaguan. Wala lagi, oh. Awa, oh. Wala gid ko sudan ko. Diyan sa sudan mo. Wala gani, oh, magani na ni ko diri si Mano, kay mga ko kanon. Ay, mga ko sudan, o tanawa, oh. Wala, oh. Wala, be? Wala gid ko sudan Maria. Tuy mo silupin, basig imong gitaguan. Awa, oh. Wala man sulod. Wala gid ko sudan. Wala. Sure ka, wala ka sudan. Wala. Tubig na gani akong pantulak mo. Tubig, nakaako kag kaon, nga tubig rang imong kuan. Wala. Ano ko magkaon, oh. Wadyo kay sudan din, ha? Wala gid ko sudan Maria. Sige, sulay. Sulay, kaon kanon niya. Tulak ang tubig. Tubig, Ang tubig. Sige, kaon diya. kaon. Kaon. Tulak ang tubig. Tubig. Diba? Matulong yung mga kanon yung sudan. Tubig lang. Bitaw. Sinadya ba gitaguan nimo? Wala ko sudan Maria, oh. Tubig lang yun ako kuhan. Sinadya si mong jacket? Wala. Wala dito. Wala ko sudan. Wadyo kay sudan. Wala. Ay,